What's up mga amigo? Oy, tirada. Lagi. May buntag niya mga amigo. May buntag si mo kamaro. Tarunga sa ng mga namilit nga laway da si mong naong before ka mag-vlog. Kasi klabi sa og time check diya, one time lang be. So time check ta kuya. 4:42. Right, ligos ako. Oh, pahalata ra gyud mo ligo. Di man lang maulaw bisig nagkatubang sa kamera. Sa muka po ninyo lami na kay ni i-release ba? Sige, i-release na. Dali ara ka ligo ya. Anak ko kabtik. Huwag gilayan ng baho na niya to ang ilok. Ni maho pang anghit ba? Maho ng isda ba karon na? Kuha tag tawas day. May magdi ni mahuwasan ron maigo niya ni tawas. Utangan na to na pikas po do. Mati nga lagi di mawa niya. Utangan ba daghanon na to ngayon. Naboy ba na to ni mahog tae. Lain na gyud. Lain yun. Diri na dayon to sa tawas pang pawalag baho sa baba. Mura ra kag gasyabo diha. Koy, pidiya here. Humot na kay sir. Humot na kay kung baba So sir. dire ilis tag pina-update. Sa dihang nag-ilis ta ni kalit ra tingog ni atong alarm mong atong alarm ako na lang pong gisayawan. Ay kay lisod naman kayo di ta participate ni mga ngunani. Why? I feel good. Do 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 do. I will know. Mo na gyud nindot gyud mag-exercise ta buntag mga amigo. Karon mga amigo di ko kalakaw di ko kainom og ininit mo mag-init The best mo kuning ininit sa buntag sayo mga amigo kay di gyud ka gutomon ani basta mo tag masimasihon ka mura nagwalang masimasi. Kanya ka na yung mga ininit mga amigo, di na nato lang butang agasukar o niskapyo o kopiko po na yung wanra. Ininit tubig rin yun na siya. Wala akong ginainom mga amigo, basta kadlawon yun ang lakaw na ko. So mo na nakaplastar ang mga amigo, nagsapatos na ko, ready to go na ni. Diara mga amigo, naka-helmet ninyo amigo George. Dahil na to na itong kabayo din nga ito mga amigo niya. Shout out na to ang Taogama P. Grand Triskelion Fraternity amigo. Shout out na to mga Brad and sis sa Mati City Triskelion Council labi na sa Kara Team boys. Late na ta. So mo na itong body karon mga amigo kay body system ang tali man ta pwede mo lakaw gulay body. So karon mga amigo pasiklaban sa tamog music na pabuntag sayo gyud kin lami kis paminaw. Agoy, scam. Kami may pinakauna dire gyud. So karon mga amigo na mi dress area ang asa mi magtapok-tapok. Nya ganina abi na muglit na may kilapas na may oras Kami maday pinakauna dire mo nang kapaabot na lang pud boy pero hinahinay mo po sila pangabot. abot silang kamaro wa sila mauwaw. Wala pa si manager. Nice ka free. So karon mga amigo inahinay na sila po nitong plastic nya. Kita may in charge sa tigon nitong cellphone at video lang ta nya picture sa imong kamaro. Wa ka mauwaw. Awa man pud noon di kapoy mo pud ni mag video mangot. Adre atong pinaka-idol mga amigo si Ligaray to amigo. Kaning uban dre mga amigo atik-atik ra dadalag sa ako pero wa god lakaw-lakaw ra na pa-cute-cute ra na patisoy-tisoy ba pabusing-busing ba pre nako ingane wa sigar mo mata sa kamaro. Pero dapat ra pud natay buhaton nga mga ingane mga amigo kani mga clean up drive para mahipos pud ni mga plastic diri sa mga palibot. Kani nga clean up drive mga amigo daghay kay nag-attend ani PPA, PNP, Bureau of Fire, BFAR, DNR. Daghan kayo nang atin ani mga amigo. Puti gani ako ni atin ko ni mga amigo. Kabalo ko na iros kaldo pang hatag gani karon diri. After sa program may amigo picture taking me. So after ani mga amigo mga on na gid siguro ni kay murag gusla naman di makaya tong ini tubig lagi nina eh. Dari una po ako. Sumpayo. Abi nag-video ah. Ay abi nag-picture. 1, 2, 3, smile! Picture taking sa mga mga amigo. Murag plaster kami daw kabongbong sa amigo. Hey, isa pa. Jump shot. Thank you. Jump shot na mga piang na Guys, ngayon sa amin kay medyo gutom na kayo. Ganyan pa may alas 3 kadlawon ba? Guys, stress yapon. Hoy. Tapos kaldo para si mong kamaro, wa ka na wow. Apa bebe? Kaya kau no. Uy, ato mag-picture po tayo dito da paalas. Banat ya. Yung lawa ba? Ha? Gawa lagi tu. Like
Uy, kalain po ni mo niya. Putlo na po na niya ang video. Kalain din siya. Kanda. Di dyan ako, ikat-kat. Yun ako na yung ibang istorya karon. Hi guys! Hi guys! Salamat sa salamat sa atin. Your service. Nagtapan minime. Wao gitaga. Ano yung mukha ng Palit tayo manskin ano mo na gahig manskin sa Mati City. Guys, 500 enter. Sa ilok na nang ginapusa na yung Tara guys, gidarok na. Pinit kayo! Sa itlog guys, di na mas tara. Tatag ko itlog guys, kanang itlog. Duha ka buo ka to gikuha daon sa. Harag isa oh. Itlog with apple ba? Ingani magpalit ng itlog guys, oh. Sa cellphone. Oh, hapak diha. Ako'y bayad. Ina, ako'y bayad lagi. Dili lang, ikaw na Sweldo aneng kani nga video, sweldo aneng bayad na to diha. Sabay ko dito, prebe. Ah, dapat. Sa tatay ba? Ano sa? Hindi na mo pre. Wag itlog ay bangay. Wala ko itlog. Na ako itlog dito doa. Pero Di tag itlog ng internet. Libre na ng itlog ni mo. Wala ba sige? Panitan. Eh, bring ano ko mo itlog. Hauda na. Dahil lagi ka, Jay. Gupitan na to yung itlog yawe. So karon mga amigo, human na mong kabuang dito, manguli na men yan. Ang sunod na to rin si Ortiz na sila garay mga idols na to na. Bye! Kamu na bahalag subscribe ug follow sa homepage ra mga amigo. Banat mo diha. Banat si mo kamaro.